Koneksyonan niya na po sa Sudan, no? Manok Bisaya mo ni napiang bilang akong ipakita nyo sa kong vlog, sa unang vlog na akong idakop na ko dugay na kung nawala ning balik man di salamat ko nga dakpan pero pirti ilahan kayo manuka, no? Okay, namiso man dayon dili agad mamiso kay maanad man di gisignit na ko may gani ka na signitan nay pisuan ni tulo ka buok ko lang siguro ihaw kay napiang na katos ka ila ba ilahan kayo maglugpot-lugpot og huktan na napiang yung tiil amo to kita bitaw mo akong ipakita amo na lang ato lang ning tuwaon aron masudan himuslan pud ba okay di ba amo ni simple lang tinuwang atong himuon no tangalag sabaw di lang matikaan kay aron may kolesterol ba Bisaya ang po ni di ang po ni tantong kolesterol pero ang mantika maguwi maka-kolesterol di ato na lang pong sabuan lang Bisaya ang po ni o gilaming mawa ang po ng bahuan kay gilaming malig isang semana, no? Okay, sabaw ninindot kayo ani mo lami gyud ang Bisaya sa Bisaya sabaw sa kamunggay ang importante yung kamunggay nagyud ang kamunggay di gyud mawala di gyud makumpleto ang atong tinuwa og wala ni gusab na ta luto na gusab na kita ni lami yun saya man gud okay sabaw kamian gyapon luyahan na Bombay og pasiling espada daog na